Mong pagduaw ninyo karon atong gisaulog ang National Bible Sunday o Pro-Life Sunday. Kaning mga pulong nga atong nabati karon mao ni siya ang muusab, di ba? Pag before tani basa sa ebanghelyo gikurusa nato ni nga ang atong panghinaot nga mao ni muusab sa atong mga panghunahuna, mga kinaiya, mga attitude aron ang atong mga pulong makatabang, pro-life, makahatag kinabuhi, dili pagdaot o pagmarites. O ang atong kinabuhi, instrumento ta sa Dios. Munang National Bible o pro-life. Kami po, samtang naamiron dinhi, nahimo na gyuding tulumanon nga manganhimi sa malain-laing parokya. Naaraman mi Sibulan, dapit sa airport. Na malipay po kung nakakita na po sa Amlan. Ngano ni siya kay kuan, una sa tanan, exposure ni sa mga atong seminarians na ami diri duha, si Alan o si Jofel, mga college ni sila nga seminarians. Exposure ni kami pong mga pari kay tuara manggon mi seminaryo, nya kani manggon mga pari para manggon mi katawhan, nindot kaayong makakita pud mi sa inyong mga smiles, sa inyong mga pamayhon, ug sa ang kinabuhi din ninyo sa parokya. Lain na mong tuyo nga nangampanya mi para musulod sa seminaryo. Murag wala gyud tay seminarians na noon sa Amlan. Sa una ubay-ubay gyud mi. Kunya ang napari din si Father Boy, si Roland, Monsieur Ibo, ako kami ra man tingaling upat. Kani si Aiki wa man gyud siya musulod. Na? Oh. So wala pa ta mo nga panya kaning mga altar servers ba daghanang altar servers basin tingali no nga dili man gyud ni nga mopari sila tanan. Ang importante ra gyud nga nangutana ang usa ka batan-on unsa ka ang planos Ginoo para nako. Ni sulod na sila seminaryo dili ni ilahang bukasyon. Tawag gikan sa Ginoo. Tabangan og pag-aninaw kung iyaha ba ni sa Ginoo o imuhar ba ning ambisyon. Munang sulayin ninyo, daghan man itong nanulod sa una seminaryo, wa man po sila mapari. Ang importante nga matrain ang kada seminarista pagpaminaw og maayo kung unsa ang kabubuton sa Dios kanato. Munang naay batan-on nga nangutana tingali ang pandemic, mautoy okasyon nga nakahunong ta pagtan-aw kung para unsa ang atong kinabuhi. Munang mga batan-on nga lalaki, sulayi ninyo pangadto ta seminaryo ang adto sa training sa atong seminaryo. Kanang kumanaay interesado karong mga May manganhi man mi sa mga vicariates para mag-interview sa mga bagong applicants o i-course through na lang ni Monsignor Bohol ang interesado kay among follow-upon. Okay ba na? Aiki, ikaw mo in charge. Ha? Okay. Ban-i baya. Lain na mong tuyo kanang atong suportahan ang seminaryo kay duha naman good ka formation houses karon na ay propedeutic kanang bag-ong musulod, ana sila diha for 10 months or 8 months para mag-transition gikan sa kinabuhi sa gawas paingon sa seminaryo nga komunidad. Na ay unom ka buok karon, wala gyud taga-Amlan. Ang atong college na ay 28, wa po'y taga-Amlan. Aha, okay. So tungod ana ato silang suportahan aron ila pong mabati nga kaning ilang pagka-seminarista, ilang pagka-pari, apil gyud ang mga parokyano, apil ang katawhan nga nagtambayayong para kaning usa ka seminarian
magmalahutay puhon pagkapare. Lain na mong tuyo nga kami, ato silang iampo nga mulahutay. Iampo po bing mga pare. Kami mga pare, kinahanglan po bing ampo. Kaya usahay manggod ang among gidala, dili man ang Ginoo, ang among mang kaugalingon. Unang usahay, daghang masakita namo. Kay tungod, tingali ang among kaugalingon, wala na ang Ginoo. So, ampuan na to ni sila, kami, apili, asa na ito mga seminarians. O kanang inyong ipanghatag diha nga mga amot, mga sobre, sulod sa sobre, mga salagon, salamat kayo, anak. Ha? Okay, so tungod kay sa inyong kaayo, tuguti lang, mupasabot nato kung kining pulong nga atong nabati karon gikan sa atong mga readings sa unsang dapita ang Dios makasulod, makaapil sa atong kinabuhi karon. Sa atong ebanghelyo nakadungog tag naningkamot nga managdait ang katawhan. Paglipay kamong gilutos, gibugal-bugalan, gidaog-daog, gibutang-butangan. Ha? Oh, galangan. Di ko mutuo mo aron. Pero ngano ni, atog yung eksaminon ang atong kinabuhi, unsay nakahatag natog kalipay. Kamo karon, unsa may nakahatag og kalipay nimo karon? Malipayon ka? Tanan manggod nga giingon ning kalibutan nga kalipay kung mawala ganing na siya di na kamalipayon. Kay kani mga tanan nga butang nga makalipay nato sa panghuna-huna pa ning kalibutan na puro manggod ni siya external. Malipay ka kay maayo imong lawas. Unya kay di man na siya lahutay. Laghan mo kwarta, naamoy makaon. Maayo ang inyong mga relasyon. Kani tanan mawala raman eh. Unya kung mawala ama, di na mo malipayon. Kini giingon ni Kristo karon nato, mao gini makausab sa atong panghuna-una. Unsa man gyud ang tinuod nga makahatag natong kalipay. Ning kalibutana. Mulabay ra man gyud ta. Na ako'y misahan ro San Jose rong habii batanon namatay. Batanon ta, tigulang tang mga matay, malipayon batang nagkinabuhi ning kalibutana. Mauni ang giingon ni Kristo, mauni ang tinuod na kalipay. Primero niya yung giingon, kamong mapaubsanon, kamong kabos sa Espiritu, paglipay mo. Kanang pasabot aning papaubsanon og kabos nga sa Espiritu, kanang makakita ta ba nga wala gyoy atuan ning kalibutana. Naaba? Kanang mga matay maugunay magpahinumdum nato, walay atua. Kanang giingon yung dungog, kwarta, maunay makalipay ninyo, dili gyud na inyo ha. Mauna ang kabus sa Espiritu Santo. Tanan hinatag sa Dios. Dili ni kanang akong di gyud na tinuod. Munang usahay tungod aning kalibutanhon nga panghuna-huna. Muingon tang ako ni ayaw naghilabti kay mag-away gyud ta. Pagkamatay bitaw nimo naabay imuha. Adto raman kutas kamatayon makaamgo. Praktiso na to ni nga malipayon ta. Nga Ginoo nabuhi ra ko tungod ra gud sa imong kaayo. Kanang sunod ginhawa. Kanang mabuntag ba? Kanang sunod ginhawa kundi na ihatag murgi na biyata. Pero ang Ginoo maayo ra gyud siya. Maglipay ta. Unya kani
kamong masulubon, kapila nagug ko kaning kaning mga naay mamatyan, Padre, di gyud ko muhilak. Nya kay nasakitan man ka. Aw, magpakarunging no di ka. Bulahan kamong naghilak kay nasakitan mo. I-celebrate ang inyong pain. Kung kita manggod na among gutay bias, tungod mo ganing TikTok, nga kanang Facebook nga kinahanglan ang imong ipakita katong waki, nya sulod dahil nimo masulubon ka. Fake man na siya. Ang tinuod nga kalipay, kung ikaw nasakitan, dili ka mahadlok muhilak. Bulahan ka. Ayaw kahadlok. Kanang muingon mong, ay dili ko muhilak, Padre, kay mangunot, magulang og sayo. Actually, ang tinuod, according to science, ang mga taong dali magulang, mangunot og agtang, kanang mga tao nga stressed. Di ba na stressful nga masulubon ka o niyang mapakita kang malipayon? Stressful man ron. You are fake. Kanang matinud-anon ka sa imong pagkaikaw. Di ka magulang sa'yo. Nyaningon pagudiri, bulahan ka mong putli o kasing-kasing. Karon, unsa may inyong gisulod sa inyong kasing-kasing matag-adlaw. Daghan man yung mga marites, no? Marisol, unsa na? Mariposa, unsa pa na? Daghan kayong ipangsulod sa atong kasing-kasing adlaw-adlaw nga tungod kay dili maayo, kita gyud dautan sa ubang tawo. Munang lisod tang magpakasaylo ngano man. Imo mangsudlan imong kasing-kasing og tanang dautan like ako'y sakto, siya mo'y sayop. Kinahanglan gud ko nga siya'y sayop aron ako gyud sakto. Kana nga imo ni isulod sa imong kasing-kasing, kusog kang mag-away, dali kang magdumot, di gyud mo kita sa Ginoo. Bisag kapila pa mo musimba og nobina, dili gyud mo kita og Ginoo. Kay niingon man diri, bulahan mong putli o kasing-kasing kay makakita mo sa Dios. Munang hilaw-hinayo na ito hawas, muhapit naman tag-kwarisma, tanawag unsay atong gipakaon sa atong kasing-kasing, dili lang sa atong baba. Kay tingali, dali tang magsuko, kusog tang manghusga, manghilabot sa ubang tao, kusog tang magtamay, kay atong kasing-kasing puno sa daghang kralaot. Ato gyuding ang kunon, aron kita malipayon. Di ta magsigig dala-dala dihana, mga dautan na atong gipakaon sa atong kasing-kasing. Kani mo'y lisod, kaning giingon niya, bulahan mong bugal-bugalan, daog-daogon sa mga tao, butang-butangan sa tanang matang dautan. Kinsa go'y malipayon aron be? Ngano man mong malipayon, ana? Naraay. Kana mong atong gisunod, gibugal-bugalan, gihimong dautan, anak siya sa Dios, wala siya mo balos. Malipayon siyang gipasaylo tamo. Dili siya ulipon sa kasuko. Dili siya ulipon sa pagbalos. Tanawa rago ng tao nga magsige huna-huna mo balos sa mga tao nga dautan nga naghimo niya bugal-bugal niya. Katulog ba kag maayo magabi sige kag huna-huna unsaon ako pagbalos. Di ka malipayon. Pero siya, iyahang gipaminaw, iyahang gidawat tanang bugal-bugal, iyahang giusom ang dautan, o iyang gibalos, gipasaylo tamo. Mauna ang tao nga malipayon, nga bisan sa iyang sakit nga kamatayon, malipayon siyang
nagpasaylo. Dinha niya giluwas ang kalibutan. Wala man niya luwas sa ang kalibutan ito iyang gawali siya. Diha, giunsa niya ang dautan. Wala siya nagpaulipon sa dautan. Ang iyang gibalos, gipasaylo tamo. Kana ang tinuod nga malipayon. Unya, moingon bang kalibutan ninyo nga ada dili gyud kung naay mong daog-daog nimo balos kay mo anad na sila. Hala, magsige na kag hunahunag dautan ana. Di gyud ka malipayon. Bakak gyud na siya. Munang niingon si Pablo sa second reading nato. Gipili sa Dios ang mga taong walay pulos. Gipili sa Dios katong mga taong huyang. Gipili sa Dios ang gisalikway og tinamay. Ngano man kani silang mga tawhana ang Dios makahimo og dakatingalahang butang. Kay kung kita hambugiro, puno sa dautan atong kasing-kasing, kita dili kabalong mo pasaylo, kusog tang mo balos, di gyud kasulod ang Ginoo. Kay ikaw naman ang Ginoo. Ang imo namang dungog, ang imuha namang kaugalingong gusto, kanang Ginooha, mauna na imong Ginoo. Pero kanang tao nga kabalong mo pasaylo, mo pailom, mo paubos, sila ang mga tao nga ang Dios makasulod ug makauy mo usab ang Dios sa ilang kinabuhi. Munang magkaigsuunan ko kini mga pulunga nga atong nabati karon hinaot unta nga makausob ni sa atong mga kinaiya. Daghang kagubot sa atong kagalingban tungod ra po natong mga tawo simbahan. Mahambugiro gyud ta, kusog tang manghusga. Kining Dios nga atong kalawaton maunta nimo usab aron paggawas nato nining simbahan. Instrumento ta sa kaayo sa Dios. So mga kaigsunan ko, atong iampo, magtabangay ta og ampo. Dili ta magdautay. Katong mga taong hambugiro iampo. Katong mga taong gaantos, gibulgubugalan, atong iampo. Kitong mga sinalikway nga unta ang Dios maoy muusab sa atong mga kinabuhi. Aron kita tinuod nga malipayon ning kalibutana. Mulabay ta, instrumento ta sa kaayo sa Dios. Tungod nato sa atong kinabuhi, ang Dios mohimo og katingalahang butang sa atong katilingban. Muhilom ta sa makadiyot aron ta magampo para sa uban. Manindog kita palihog